pa be. Awa na sila lang. Ako. Patay? Wala na matay. Natulog? Oo. Tuktok ha? Hindi na mapuan. Kailangan abrihan ni Dile. Ang buta nung nakasulod na siya diha. Natuo. Binit na Mati ba? paakan do. Ha? Mati paakan ka. Dili na mo mga. Diyan na sila mo kapaak. Ito pa na. Tuan mo siya. Birado. Binit ka kayo do. Dali na.